Bay, nakapunta na daw ka kung anong muna tagmatugan ko man natog ing Bisaya. Aw gani, ingon nigsuway, Bisaya. Murag naputol kalit ang paglitok. Nya kanipod, piit, tamis. Nga mo naman tag natukan sa tunga-tunga. Ang kanimo ang pagkatukan, kay gitawag din nato og glottal stop. Mayo po ni natong Bisayon nga ipit. Sa International Phonetic Alphabet o kaning alpabeto sa pagsuwat sa tanang mga tingog nga mahimo sa tawo, Yes, science! gisimbolo ang glottal stop aning murag kiwaw nga daw question mark nga way tuldok sa ilawom. Basta kaning murag hook sa pamasol. Ang glottal stop kay usa na siya ka klase sa katingog. Sa English pa, consonant. Bali, igsuon rin na siya sa bada, paga, haka, lama, o unsa pa na diha. Sama sa ubang mga katingog, mahimo ang glottal stop kung naghimo tag pagpiit sa tingog sa sa ngabil hangtod sa tutunlan. Vocal tract ang tawag niyan. Manangitan, ang ba sa sugod sa bata kay mahilwas pinaagi sa pagpiit sa taas nga ngabil ug sa ilawom nga ngabil. Pa, daw mura kag naghaw. Ang glottal stop pod, pagpiit na siya sa tingog pero didto sa glottis. Sa sinayon nga istorya, ang glottis mao ni siya ang murag bangag may tutunlan kung hain mo agi ang hangin og tingog. Mapiit nimo ang tingog sa glottis kung siradan nimo ang glottis pinaagi sa pagpiit sa glottal folds. Anang murag panpanit nga murag pertahan sa agianan sa atong tutunlan. Ang nakapalahi sa glottal stop sa ubang katingog kay jutay ra gyud ang nakabantay bisan og sige man taggamit aning glottal stop sa Bisaya. Angan palang daan, Bisaya naa ni glottal stop. Usa tingin sa mga hinungdan ni mao ang fact nga dili consistent ang atong pagsuwat sa glottal stop. My disappointment is immeasurable, and my day is ruined. Sa pulong nga tamis, kay giyon o hyphen ato ang gigamiton. Kung naa siya sa ulahing bahin sa usa ka pong, o pwede ra dili iswat. O kung pamaymay ta, pwede po nato gamitan na grave accent. Oh my God! Wow! O kaning mag-slide pa ubos sa taas sa patingog. Nga kung naata sa tunga sa duha ka patingog, ay kalimti na lang bay. Dayon, kung naa sa sugod sa pong, wala pud. Times sa sugod sa pong? Kaya ba nga sa Binisaya og sa ubang pang mga pinulungan sa Pilipinas, walay pong nga nagsugod og patingog. So kanang pong nga, owan, naanay glottal stop sa sugod. Normally, dili na mabantayan, pero ikabutang na gani og langgikit or affix, mas lutaw na. Nalitan, nag-uwan. Dili man nag-uwan, di ba? Nag-uwan, dili, nag-uwan. Pinamove origin niya ako mga iliskutan bahin sa glottal stop. Kung ganun pa mga makatanog dugang, pwede ninyo pamasawan ako mga tinubdan o dugang na balasahon sa description. Kaya rin nakibaw na maunsa na ang glottal stop. Ang sabi mga pong o word nga inyong naibawaan nga na glottal stop. Sa mo to siya, bye!